For today's bagyo is nagluto tag paniud to diha mga kapobre nagluto tag paniud to. So pwede ron Domingo niya. Natay gihimo diri sa luyo. To kuan diha kanang koral diha nga kuan nga lata na to lisdan og kuan mga dapat kaya sino kung malata okay pa man. Kuya, wala ta tigag baka ako kuya. Mao ni siya. Wala kamatis. Mao ni siya mga kapobre. Wala kamatis pa. Sige lang. Mani atong isdan o haligi diri. Usa ka haligi. Nya dito pud usa. Basta kitulong ni kaligi tanan. Nya kani atong kawayan may atong vertical horizontal ya anak dong. Kani lata ni kawayan nagabok na. Kanilig-on pa na siya. 4-4 na lig-on na. So dito ra. Ha? Unsa naman ning taong dire? Nahilaw naman eh. Si mama ito may mukot mama ito. Mani atong mga project ron Sama ning project dire nga kuha naman eh. Unsa naman eh? Ay, Ditimplahan ani mo? Ha? Wala pa oy. Patay niya ice. Guys, Ay kanang kuan asin. sorry guys, usa may lami ka siguro ani. Mabuhat kita. Oy, tilapan hugaw na. Ilabay na. Sama na. Hawa bikin ko sa mamag juice. Kay mga ano sa papa. Ino ka kung daw? Mga palakaon Sige rig pangayog kaon. May kwarta. Sus. Timo sa tagkuan. Snack. Snack sa taon yan tapadayon og trabaho kay. Kaon sa daan ba? Snack sa ta. Aku is on. Cuma guys Unsa guys? Sige. Unsa guys? Ay, paduol lang naong nimo oy, kay di makita diri. Hiyo ra ba? Hawa. Unsa guys? Ayaw guys, kaya naghubo kasi nina guys. Kita na imo ang titi. Bawal na din yung bata sa YouTube guys. Guys, among bibi Nagsulom na kasi nina. Sulom na kasi nina di ay. Sige kaog juice oy, kaog juice. Inog juice. Kaon ha. Bugnaw na. No. Ha? No. Inom kag bugnaw. Wala man nawoy kani. Si Mrs. nagkuha sa itlog. Itlog gitanom. Mano siya Bisaya na itlog gitanom. Sa dari ako nilog scatter okay. Awa man, nilog scatter ay. So nagbangag na tayo silong-silong ta inita dito pita ang barao nagreginot na siya bangag. Hello guys padayon tagkot-kot Ma, punta na pa. lubong ni tulo ka buko ato lubong. Og sa ingani pa diri sa babaw diha 1 Ay. 2 3 tulo ka buko ato lubong para ligul siya ba. Mo ni Ikrok mis balay. tuk balay. Ha? So mao din na diri ka mo koral rin sandigan og mga sandigan og mga kanang mga cook ba ana siya diri. Palingyo siya diri. No sibog lamig adjust kami lang ma-adjust. Kita rin mo-adjust basta kuan. Sabton tala na sila. Ilang kabuot. Adjust lang diri. 20 cm. Adjust ta. Kudo.
Pero dire, mo na ni siya. Igo na ni siya. Pero yung anak kita ra may ma-adjust kay kung kita ma-adjust basi mahimo lang adjuster. Diba? Anak. Kapuyo. Ikrok. Hindi na ma-adjust kailangan may utak rin. Nakahuman na tag-usa no. Nakahuman na tag-usa dito na po sa babaw. Kaya itong koral nagkalabado na ni. Ayaw baboy. Kaniligon pa man ni kay. Kuan man ni 4-4 nga lubi. So dito lang atong gi luka gani ha. Sa dito. Babaw po sa. So mao din no. Ang targeto na to kanang lubi dito. Padung ning koral na to. So mao gini yang under yung kita rin ma-adjust diri. Adjust ko to sa mga silingan ba nga kuan. Ngano imo man gibubuan? Mana adjust diri yung gamay. Awa. Ha? Awa. Padung Bisik ang tubig. straight. Dito. Uno. Dito. Tipsing naman ha. So mana? Go. Ito na punta sa baba. Ka. So dali na sa tao. Dito magka Tani pa. sagbutayis kayo ang kuan. Sino? Kasi kita wag og sagbutayis. Ni duko lang sa mong sa moang atop. Kado og mo kapyot ang alias sa okra og sa albasa nga naisikwa nga nagkapot-kapot sa sanga sa bayabas. So ano dito. So ato gibutang tubig ato ang bangag para iligpugsok na to ba. Humok kasi dara. Diba? Ana siya mga sekretos mga gwapo. Bantay mo. Ibot siya. Gahi na ito. Sumawa kayo ng tubig diha mga kapobre. Sabot ang tuhop sa ilaw. Muna siyang oras nga pagbugwal na ito pag bugsok-bugsok ani. Dili makaya ni kulba dari kayo makaya ni bato dari dapita. So wala kita kapaabot ng buuga no. Ang tubig mawa ba. So ato gibugsok. Mo ni kon sa tuwang naong Sangina. Yate. Murag piskag tae. Akal. Uy. Kapaabot. Kuan kayo ba kanang gigil na bitaw. Mo na siya. Sabot trabaho niya na. Sus. Sige lang. Semua no, nabot na. Ato na ni tabunan siya mga kapobre para maligo na ni siya niya. Ang butangan to horizontal ba.
Mana tag bandok ligo na kayo. Ba? Ligo na kayo. Kanilang horizontal lang ta. Ya kanan dua kakawayan. Mana tayo horizontal dre. Mata yang lapok kok gimana makuha. Semua butang na tayo horizontal. Butang tani ang atong horizontal. Yung balaya sa una balayo ra kay ni. Niduol na sila nagmayo diri. Manang ni-adjust na po tagpayo diri. Hatag lang to nila kay minatuyo ta ilaham. Oh. Adjust lang ta. So mo niya duol na kay ila. Na ilang bilis-bisa dio. Kung sa una no. Kana makita man ninyo. Napagina didto. Isa na sa kong vlog, daghan yung mga vlog diri. Kana ilang balay na pa na didto, gyud layo pag ina. Nya. Human ako nakural na ako diri. Kita nakural na ako diri. Niduol na sila gari. Niduol sila gari kay nakimba naman ang adto kay na naman nagkuha sila kutkot og mga bulawan ba nga way klaro bitaw. Mo na iari sila diri padong. Mo na nakabahog tik-tik yang lapita. Ako rin ma-adjust na akong mga silingan kay ilaha mang yuta gud. Wa man ri yuta diri. So yuta diri nas kuko ay no. Tanawan niya ako mga kuko diha. Na mga yuta kay dukdukan ng martilyo. Mo ni siya klarong na yuta diri, yuta sa kuko. Magkuha nito no. Hinahinat ang kape diri oh. Mo ni kape na to. Kape. Alang sa mga silingan ng mga libakira diya. Katong mga kailang nga libakira, mantayon. Cheers ta ninyo. Ah! Sarap-sarap sa kalami. Ah.
Panandigan sa likod og mga sige panandig. Sama na tagwa no. Paghigot like wang ano. Mga sin ato higot. So nagabinan kita diri no. Lisod diri ang magkuot sa kuan. Ana magkuot sa mga tie wire sa gawas ba kay lisod kayo atong kamot mga ipit kay di mo ta pwede mo gawas dito. Nailaha man na dihang kuan na magkuot ra kita. Manang kinuutay kita taman kuot gid. Mao ni no. Oh. Kuot. Kamu kuno masuwayan ni kuot kuno makuot ba nila sa gawas ka oh. Ato mas gawas mo kuot ana. Diri gyud ko ana sa sud. Ako ra gyud sige maniho og kinuutay. Anad biya tag kinuutay mga kapobre. So maora na ato ang vlog ro no. Portuguese video Sunday. So gikan ganiha niya. Dugay kay na human dai kay daw ko bisita po re. Unsa man na kuya? Sami bata ay lagi nagkuha ng ay lagi nagkuha ng piso ba? Bida gini. So no, thank you sa inyong pagtan-aw dia ug nabagay ni tan-awan ni. Thank you kayo unya. Ako ang trabaho kuha na ugma sa buntag hapon ano ba? Ato ra kuha na gamay ra kay agod niya. Lisod lang kayo siya kinuutay dito kay atong kamot samad-samad sa sin ba. Kaya pa. Samara no. O daghang salamat sa inyong pagkuan diha kay samo kay mag-vlog ta diha ang silingan nagpatukar man dito. So mao na lang atong update ron karong adlaw ang Domingo.